Nadakpan atol sa gipahigayong operation sa team ang mga motorsiklo nga nag-counterflow sa kadalanan. Ano ang report ni Nico Sereno? Mga sakyanan, labi na mga motorsiklo nga mo overtake sa daan ug diha na misubay sa opposite lane. Kini ang gitarget sa operasyon karong adlaw sa mga sakop sa team sa Maydan JP Rizal sa Mandaue City. Gitanaw sa mga enforcers ang compliance sa mga motorista kay nabantayan nga may uban nga aron mapadali anha na magsubay sa pikas nga lane o ni counterflow na lang. Matud sa team, peligro kaayo kini. Operasyon na mo no kaning sa counterflow ingon mo gud nga ako tining hingusgan gyud kaning counterflow ba kay mao gini sagad gyud sa mga hinungdan aning mga aksidente, mga road rage kay mga way buot ni mga motorista ba nga mga kanang musugat gyud. 29 ka mga drivers pulos motorsiklo ang nadakpan ug naisyuhan og citation. Duha ka mga violation ang gi-issue kanila, driving left ug reckless driving. Maong doble sab ang bayranan. 4,000 pesos ang multa. Nang hinaot ang team, mutuman ra mga motorista sa lagda sa trapiko alang sa luwas nga pagbiyahe ug pagmaneho. Naa gyud ni gihapon ni no kini mga violators ba especially kaning sa counterflow. So mo ni dakop-dakop ra gyud gini gid mao mo gini. Ang ila jung common jud ani nga reason jud is nagdali no nagdali nya kanang naigi apas mao ra mo gina. Morning mo overtake na mo. Oh, ma-overtake kay dili ganahan mo sunod sa traffic ba. Nya late na tingali. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.